Straight to the point. Ang laing bugat ini nga aligasyon ni ining maong mga sakop sa Philippine Marines. Mao nga dunay mga foreigners matud pa nga nanganhi sa Pilipinas o gigastuhan may galag hotel, ang mga kaon, ang sakyanan. Ug nya nagpaili sila og duha ka malita ang kwarta no. Duha ka malita. Nga matod pa ni abot ka na og $2 million. Nga mao mga higalay gigasto ni adtong mga langyaw. Nasuta man sa maong mga Marines nga kadtong maong mga langyaw kay nakita naman la sa telebisyon. Uy, mao man ang mga tawhana. Nasuta mga kaigalaan nga mga investigator kadto sa ICC. Straight to the point. Kana matod pa sa aligasyon. So muna akong ingon, si Lacson iya ning imbestigaron kay ngano kuan ni matinaw ang inyong mga pangan din ha, ang mga ngan sa mga congressman kung dili ni tinuod og matinaw pod ang ICC. Kini mga higala kuyaw man ning aligasyon nga kadto ang mga investigators nga nanganin sa Pilipinas gigastuhan sa buhi sa katawan. Nga dili man ta membro sa ICC. Og ang ira labang pag-execute, pagdakop mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, usa kadto ka pagyatak sa atong konstitusyon. Nga ilang gidakop, pinasikan sa warrant of arrest nga gi-issue dili gikan sa atong huwes sa Pilipinas. Straight to the point. Ha? Muna nga ko yun, imbestigaron gani unta, labi na kining angle sa ICC. O sa may kasulti sa mga tao, may mao day nang naa sa ICC, naa day gigasto di ay gyud. Maganya $2 million. Kadako ng kwartaha mahigala kung tinuod na. So serious kini nga allegation. Nya di man ka makaingon sa nga duwa ning allegation kasi ato ni baligod may naa dihang itindog day. Diha man karon ang usa nga matan-aw nimong kredibilidad karon. So sa man atras mo di mo imbisigar, kumusta man si Crispin Remulla sa ombudsman? Di ba ang ombudsman, ako di ko kalimot anak mahigala kay apilan sa mong lecture kadadto. Ang akong professor mo direktor sa ombudsman, si Attorney Virginia Palanca Santiago. Usa sa akong mga professor sa criminal law dire sa University of San Carlos. Ingon gyud sa Director Santiago, nawa ha, among leksyon. Kanang Ombudsman's Act, Republic Act 6770, otherwise known as the Ombudsman's Act of 1989. Ingon Director Santiago, ang ombudsman, di ko kalimot sa lecture day, gibasa na ko ng balaod sa ombudsman, yung lecture gami nga, ang ombudsman bisan pa og mere scrap of paper, ang imong complaint, mo imbestigar ang ombudsman, pwede. Straight to the point. Bisan pa gisuwat ng dahon saging, ang imong reklamo, makahimo og fact-finding investigation ang ombudsman. Straight to the point. Bisan newspaper report, makahimo og investigation ang ombudsman. Naman at Director Santiago, magkita bitaw may karon mga higalag kuan sa mga piko mag-abot may Director Santiago. Kani Director Santiago sa ni nga mga dunay po prinsipyo ba. Ang ngayan siya nga Director sa Ombudsman mga higala kaniadto. Pero karon sa ma'am murag na po krusada na sa ma'am nasa mga babae kababayan anday. Shout out Attorney Virginia Palanca Santiago. Ako ning professor mga higala sa University of San Carlos College of Law. Di ko kalimot sa iyang lecture. Kanang Republic Act 6770, otherwise known as the Ombudsman's Act of 1989, ang powers ombudsman, bisan pa og newspaper report, pwedeng imbestigaron sa ombudsman. Bisan pag mere scrap of paper lang, pwedeng imbestigaron sa ombudsman. Nya karon, niya ni, na abogado si Attorney Baligod, di affidavit, na 18 ka mga Marines, ang ombudsman sa mga buhato ni Crispin, ni Crispin Remulla, mupiyong-piyong lang sila ani. So wa ka mo sunod, wa ka mo tamod sa mandate diya sa ombudsman. Straight to the point. Prangka-prangka ba lang? Punto por punto ba lang? Hain naman ang giingon nga ang ombudsman mahimong maka-investigar, makahimo fact-finding investigation even o mere newspaper reports lang. Bisan pag scrap of paper lang. Nya karon ni amay affidavit na aman sa press conference kana. Nya dili na lang ang ombudsman piyong-piyong ng Crispin Remulla ani with your respect sa mga taga-ombudsman ha. Kay bawo ko daghay mga tarong niya sa ombudsman mga prinsipyo na sila. I don't know unsa kailang gibati mahigala nga si Crispin gyud gitudlo nga mo leader nila day.
Straight to the point. Nakoy mga nailhan na sa ombudsman, mga tarong na sila na diha. Di ba sa kaganahan mo trabaho ng ombudsman og dili ka wa kay krusada ba? Dili ka mahigala wa kay krusada batok ini mga korupsyon. Murag wa ka mahaom diha. Pero naa ka diha, haom ka diha. So ako sa akong tan-aw kini mga trabahante sa ombudsman, mga tarong ni. Kuha na sila. Pero magdepende mo kung agad sa taas ito ni Crispin. Chris Crispin. O sa may buhaton ni mo ning kalakiha Crispin. Nga ang ombudsman under sa Republic Act 6770, otherwise known as the Ombudsman Act of 1989, mahimo man nga mombisigar ang ombudsman. Nya karon piyong lang kani. Straight to the point. Purbida mga higala, di arita ni Trillanes. Ato nga kabalikan-balikan Trillanes. Si Trillanes ni-deny ni ini mahigalang maong pamahayag ug ngani matud niya iyang ikiha og cyber libel. Kani. Sige, ikon sang headlines dong. Kana Trillanes denies $2 million bribe from Co for ICC. Gisuwat ni Mark Ernest Villa Carriazo sa The Philippine Star. Ako i-acknowledge mahigala ang newspaper, pamantalaan The Philippine Star. Tie-up ni mahigala sa pamantalaan The Freeman, diri mahigala sa Cebu, no? Kaning pamantalaan The Freeman natay column diha every Friday. Usa sa kasimana ra kay para di kay ta mahago sad, na. Tanaw na ko maka-submit baka ko para ugma. Kay kini pagsuwat may galabi na mo gasto sa dug oras. So mo na nga kwan, ako believe kay mga columnist nga suwat kada adlaw. Pero maor po ilang gitutukan dai pwede ra sad, no? Pero nato busy makita so bisa ka sa semana lang. So kini Philippine Star, Trillanes denies 2 million bribe from Co for ICC. Sabi ni saya pa si Trillanes mihimakak sa 2 milyones nga suborno gikan ni Co nga para sa ICC, para sa International Criminal Court. Atong basahon ang unod, ang unod. Nining maong report mahigala sa Philippine Star. Matod pa sa unod rin, ipakita lang na ang Trillanes dong. Sige. Ako basahon lang sa Philippine Star. Naman ko kopya mga kagalaan sa hard copy pod. Nya doon na pod mahigala tayo. Pwede po nato ibutang diha sa screen. Pwede po. Nya tataod lang, no? Sa akong basahon din ang report. Matod pa din Manila, Philippines, former Senator Antonio Trillanes IV yesterday vowed to file cyber libel complaints against a lawyer, a former politician, and several others for accusing him of receiving 2 million from fugitive lawmaker Saldico, supposedly to facilitate the investigation of the International Criminal Court on the bloody drug war of former President Rodrigo Duterte. Straight to the point. Ako nang giwasa may kalaha kay inaay mga punto ani nga importante. Sa binisaya pa si kanhi Senador Antonio Trillanes IV kagahapon ni saad niya mo file mo pasaka og cyber libel batok sa usa ka abogado, usa ka kanhi politician og daghan pa nga mga nagpasangil kaniya nga nakadawat siya og 2 milyones pesos nga suborno gikan sa pugante, gikan sa nagtago-tago nga si Congressman Saldico nga kini maoy i-facilitate sa investigasyon sa International Criminal Court sa dugoon nga gira batok sa drugas ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Mo na ang first paragraph at sa second paragraph. Okay. In an interview over Storycon on One News, sa usa kuno ka interview sa Storycon sa One News, Trillanes described the accusation made by a lawyer, Levito Baligod, as an attempt to discredit the ICC proceedings, particularly as the confirmation of charges hearing gets underway in The Hague. Sa binisaya pa mahigala si Trillanes mi hulagway ni ining maong mga pasangil bat sa usa ka abogado nga si Levito Baligod, usa kini ka pagsuway sa pagdiscredit sa ICC proceedings. Ning hearing sa ICC.
particularly sa confirmation of charges hearings nga nagpadayon sa dahig. Matod pa sa third paragraph, I vehemently deny that I received $2 million or any amount from Zaldico for the ICC investigation or for any other purpose. Sabi ni saya pa akong hugot nga gipanghimakak nga nakadawat ako og 2 milyones dolyares or bisan unsa nga kantidad gikan ni Zaldico alang sa ICC investigation or sa bisan unsa nga mga katuyuan. Matod pa niya, sunod, we did not receive any money. Wa mi makadawat. Matod pa Trillanes. O bisan unsang kwarta. This move is meant to discredit the ICC in the light of the ongoing confirmation of charges hearing, Trillanes said. Matod pa niya, kini nga lakang nagpasabot kini nga mag-discredit kini sa ICC niining panahon mahigala sa nagpadayon nga investigasyon sa confirmation of charges nga hearing, mga kaigalan. Trillanes said, mingon si Trillanes. Nya dapat gibutan dire. He questioned the timing of the allegation, noting that the issue surfaced as the ICC began its confirmation of charges hearing. So iya sang nga gipangutana ang timing sa maong mga pasangil. Karon nga ni ana mahigala ang ICC nagsugod na sa confirmation of charges nga hearing. We cannot let this pass and we will not be distracted. We will run after them. Mato pa niya, dili ni palabyo ning maong mga panghitabo og among dili ko madisturbo labot ani. Og amo siyang gukuron. Amo silang gukuron. He said as he revealed plans to file cyber libel charges against Baligod, former Congressman Mike Defensor, apilis Mike Defensor ani day. Mo ni mga ligo ni nga kon kay maghimo-himo bago na mahigala si Baligod og istorya nga abogado man na mahigala nagkapaprison Janet Lim na pulis. Kani si Congressman Mike Defensor, former secretary man na, cabinet member man na, di nang pataka oy. Broadcaster Jay Sonsa and 18 former soldiers who publicly aired the allegations during a press briefing in San Juan. Iya ko nang pasakag kaso ko no. Si Mike Defensor, si Baligod, si Jay Sonsa og ang 18 ka mga kanhison daw. Unya, dirita mo litso taning ko andong sige. Usa man pahinumdom sa tanong. Pahinumdom sa tagamay kay di ana nindot taning puntuha day. Di aligri nga punto mahigala ining maong report ba kay galan kay ato ni i-connect mahigala sa confidential funds. Aligri ni napita kini nga punto. Niya ni sa ika-kon nga paragraph. Straight to the point. Yata sa punto mahigala nga aligri ni puntuha dapit ha. Katotoang nag-question sa confidential funds ni Sara Duterte nga grabe gyud ka naka-question paminaw mo maayo ni puntuha. Kini akong tiwason ning pamahayag ni Antonio Trillanes. Okay, kini nga portion ito ganato may gala sa DTX 500, taas pa ang presyon sa imong dugo, ikaw ba dunay hypertension, basin taas imong sugar, basin may diabetes ka, unya wara ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls o nagapalapot sa imong dugo. Usa na karason ngano nagka-hypertension ka o nitaas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta na sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys o daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkayo sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pagani ang pagka-impotent sa mga lalaki. Ayaw na kulata pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag-adlaw. Ang DTX 500 dunay charanting gikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung mubo ang blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag-adlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Straight to the point. Naton tiwason ning article mahigala sa Philippine Star. Akong acknowledge mahigala ang The Philippine Star, ilan ning article nga gisuwat ni Mark Ernest Villa Cariaso sa Philippine Star. Dili ni ato sa RMN, no? Kay sila naka-interview ang Trillanes. Ato lang acknowledge sad kay kinibita mga video bitaw o kana mga pictures ato po ni acknowledge nga kinsa nakakuha, no? Kana mo posta mga higala kay agi og courtesy sad. No, courtesy nila. Okay, courtesy sa Philippine Star. Ang tiwason rin mahigala basa ang punto. Pagbutang og kanang kinidong ato pakita tong screenshot dong ining sunod nga punto, no? Kay akong basahon niya makabasa pod ang uban, no? Unya dayon atong ipakita ang naong ni Trillanes, pwede pod atong ipakita ang naong kanang magtapad sila podong ba? Kuan ko no ni itapan na to ang naong ni Trillanes og ni VP Sara. Kay aron ato maklaro ning confidential funds, ha? Ya kadto mga argabyado gis confidential funds si Sara, minaw mo aning puntuha.
Mao ni mga kaigalaan. Atong basahon kini ni ang portion mga kaigalaan ikapila man ni nga paragraph ining maong kuan, ining maong article 1 2 3 4 5 6 7. Ika-7 nga paragraph ni Dekin. 7th paragraph, no? Ya mo ni. Atong basahon mga kaigalaan kining maong gibutyag ni ining maong paragraph. Kamo pod pwede po mo makasunod ana na pwede na po ninyo nang mabasa mahigala sa Google madara man ang inyong ibasa. Na naana sa article ni existing na ang article. Amo na po akong gi-quote kay kinikibaw mo ko kabasa naman mo ani pero ang ato lang nga atong maanalisar og dugang, no? Okay. Matod pa din sa sumpay ini may galakon tong gibasa no kani. Sige. Pwede na to ning mapa kuandong? Sige kana. Giingon din Pwede ba na itong kulor-kuluran baka, no? Butang itong kulor para nindot pa sa tanahon. Kanang di na po maburing ba? Di maburing. O sa butangi ko kulor nga kung sa may itong i-color ani. Kana. Sige. So, sige. Matod pa din ask whether ICC investigators conducted activities in the Philippines in 2023. Trillanes declined to give details, saying the matter is highly confidential. Mao ni mahigalay gibutyag kay mo man ang allegation sa mga Marines day. So wala siya ang iyang tubag dili direkta mahigala, dili categorical nga tubag nga wa. Ipangutana siya sa reporter sa Philippine Star kung ang ICC investigators doon na ba'y kalihukan sa Pilipinas sa 2023 because that question was anchored by the allegations made by the 18 former member of the Marines. Sila may ingon nga ang ICC ni Anis Trillanes mo yung nag-facilitate. So gipangutana siya sa Binisaya pa ni gipangutana siya kung ang ICC investigators na doon na ba'y mga gihimo nga mga kalihukan sa Pilipinas yan ang 2023. Trillanes declined to give details. So si Trillanes may galawa muhatag sa detalye saying the matter is highly confidential. Straight to the point. Wasa muhatag sa detalye tungod kay kining maong mga butang kuno confidential. Unya sunod nga paragraph gingon, it involves lives. Asa butangin kana daw, butangin gihilo na po dong. Kana sunod. Ang hilo na butang sa sunod nga paragraph kana. Mao mato Trillanes, it involves lives not only of the ICC investigators but also the witnesses they talk to. It is strictly prohibited to divulge that, he said. Mato pa niya sa Binisaya pa naglambigit kini kinabuhi dili lang sa mga ICC investigators apan apil usab sa mga witnesses nga ilang gikaistorya. Mao nga istrikto kayo nga gidili kana nga imong ibutyag. Trillanes said. Straight to the point. Highly confidential. Mao kana nga gidili. Kaya naman dunay kinabuhi nga involved. Mo na ni mahigala Okay, atong tiwason. He warned that publicly identifying or exposing investigators and witnesses could constitute obstruction of justice under the Rome Statute. Ayos sa mo lecture na ayaw na dili ka pwede nga imong insultis publiko kay maka obstruction of justice ka makababag ka na justisya ubos sa Rome Statute. Matod pa niya. Iyang giwarningan ang mga tao, giwarningan ng publiko. I think it's Article 70. They will have to deal with that. The ICC can file the case. Many have already been imprisoned for obstruction of justice, even if the sentence are short. Trillanes said. Matod pa niya. So sa lakto yung pagkasulti, di na ipasulti kay confidential na. Ayaw saba. Hindi ka na pwede isulti. He added that naming and photographing individuals linked to the investigation could endanger lives. Matod pa niya. Na kini mga higala iyang giduga nga ang pagpangan o picture niining mga individual nga nalambigit sa investigasyon makakuyaw sa kinabuhi. Matod pang Trillanes. Yan sa dugang pa. The fact that the doxed and released names puts the lives of these investigators in danger. They do not understand the implications. Straight to the point. Nga nung ni katawa man ta itapad ang naong ni Trillanes og ni Sara Duterte. Muna na akong gi-explain kaninyo. Nga kanang confidential funds, mao na nga dili gyud na isulti ang pangan because confidential og na maka-endanger sa kinabuhi.
Si Trillanes may gila sa sidang siya na naigo sa dili lagi na i-divulge angan, dili na isulti angan. Nga no inyo man kulitugon si Sara nga Mary Grace Piatos, Mary Grace Piatos. Nakasabot na mo. Unsay confidential funds. At least, kabawa na mo, unsay confidential funds. Unya si Sara mahigala dili mo divulge. Ginganlan mahigalag Mary Grace Piatos. Nakahatag Sara og ngan, pero dili tinuod nga naman di man pwede. Mo ni explanation ni Trillanes, pero siya mahigalag buguko di Sara hasta to mga hay naman to buguko di Sara may tungod sa confidential funds. Ako na kanang gi-explain nga kanang confidential funds maka-endanger og kinabuhi. Adi gyud sa minaw, di gyud kaya impeach ko Sara. O karon, Trillanes, isa ayaw highly confidential na dili na pwedeng isulti. Orbida mga kaigsunan ato ning tagag pagtagad ha. So naman lagi na. Og si Sara Duterte mahigalang confidential funds. Ala kulitog yun na dili pwede. Mary Grace Piatos dili ngan yun. Mamatay itong imong agent dito. Mamatay ito. Karon kadto mga higala na question ni Sara. Kaning kang Trillanes explanation mo'y paminawan ninyo. Dili musulti si Trillanes, di kina isulti ngan kuno kay makakuyaw sa kinabuhi mga kagalaan ni adtong involved. Makakuyaw sa kinabuhi. Naraman na gina. Upro, sa pa'y nakaapan ini ron. Nakaapan ini ron, kay kini si Trillanes, dili ni entitled for confidential funds. Straight to the point. Labi na nga, dili, civilian Trillanes day, nga nung nagkakuha man ka ng kwartaha. Kana Sara, mahigala vice president pa na, gihatagan man siya o confidential funds. Judge Trillanes, dili man sa entitled for confidential funds. Mo na'y nagka-problema, daron diha nang laay ron. Nakasabot na mo. Nga matod pang Trillanes, baliko na ko may gala, ingon Trillanes, dili gyud na, ingon Trillanes, mga higala. It involves lives. Naglambigit ng kinabuhi. Not only the ICC investigators, but also witnesses they talk to. It is strictly prohibited to divulge that. Imagine ka na, mahigala. Imo nang gigiluhan mo, names. Balik ka gigilo, names. Kanang it involves ka na. Gano. It involves lives. Sabi na saya pa, naglambigit ng kinabuhi. Dili lang sa mga investigador sa ICC. Apan sa mga saksi usab nga ilang gikaistorya. Mo kana nga stricto gyud kaayo, gidili gyud ang pagsulti na ng ilang mga pangan. Gidili man lagi di Trillanes, nya nganong Sara inyo mga lugiton gyud, lugiton aron mutug-an kinsa ni si Mary Grace Piatos. Straight to the point. Mo na tubag. Kadto mga nagpatuo mahigalang mga manglaki. Nagpatuo mahigalang mga nya manaway pa mga higala sa uban. Be. Tara, mo na tubag. Ang nature sa confidential funds, dili pwedeng isulti mo nang ginganlag confidential. Ang nature niya, kana nga funds, dili pwede nimong i-divulge because supposedly, doon na kay gipambayran nga mga tao aron makakuha kag informasyon. Labi na kung kadto na mga DPA, mo imong gibayran, deep penetrating agent. Kadto yung agent nimo nga, tuwa gyud appeal gyud dito. Example ka lang sa grupo sa NPA, na kay DPA nga tuwa dito. Nga appeal sila dito mahigalabat kana agent sa gobyerno. Ang mga imong isulti na ihaw na dito. Straight to the point. Muna akong gika-explain ka ni adto pa. Nga kanang confidential funds mo nang ginganlag confidential. Adi gyud patuo sa mahigala na. Karon Trillanes mahigala. Anya sa isulti Trillanes, kisi-kisi Trillanes dili lagi na isulti kay confidential. So nakasabot na mo kadto mga tao nga di gyud mo sabot mahigala sa explanation ng confidential funds. Nakasabot na mo diha, Nakasabot na ba ang tanan? Ato lang nga katawa kay naigo na ron sa kaugalingong dose of your own medicine. Di ba? Yan yung mga lugit-lugiton yun niya. Dili gid pwede Mergis Platos. Si Sara, entitled for confidential funds. Kaya kitagaan mo siya.
Si Trillanes dili entitled, civilian man siya. Nya karon si Sara may dala na siya gitugan Marigres Piatos. Dili tinuod ngan. Pero Trillanes di gyud bisag gamay, di gyud mutugan. Ha? Bisan taw ngan lang to chipe lang puto unti niya. Ato lang niagi katawa-katawa mga sukidig paminaw. Purbida, kanay mo yung tubag. Ha? So kadtong mga tao diha, muna karon ang impeachment ni Sara Duterte. Kanabi taong ila lang yung iduot ba kining wagi basis. Prangka pag-istorya. Imong ipa-impeach on the basis of confidential funds. Aron nga butuhan na gid ninyo nga butuhan na inigbuto ana sa voting at that time, mahimo nga makonbikto Sara sa voting. Kay numbers game man ang impeachment bisag why basis. Pero mauwasan mo nga why basis. Ikaw, kining explanation Trillanes. Muna akong i-explain kani adto pa nga duna mahigalay moingon ang mayor nga naay confidential funds, ang mayor ang governor na aman ay confidential funds. Ang president o si Sara dunay confidential funds at the time. Duna roy krimen nga nitabo. Umingon si minka okay kinsay makatug-an sa naghimo sa krimen day 100,000. Ang mutugan na nadili niyo pwedeng i-divulge ang han, uy. Inana kasimple ang explanation mahigalaan ang confidential funds. Straight to the point. O dili gyud sa mahigala kay ngano ang ilang kasuko batok ni Sara Duterte wa gi basis basta nasuko lagi sila. Ya karon sa man yung ikasulti ng Trillanes? Kasabot na mo unsay confidential funds? Ato lang ni agi katawa mga kagalaan. Kay mo na ni ron. Dili niya masulti kay dunay kinabuhi nya madelikado. Naraman na gid ay. So nakasabot na ba ang tanan? Sayo na kayo sabto no. Sayo na kayo no. Kana na lang explanation ni Trillanes og mao'y paminawan ninyo. Unya i-apply ni Sara. Simple ra. Dapig man mong Trillanes, sige. Kana niyang explanation nga di niya masulti kinsa ng mga investigators, kinsa ng mga witnesses, di niya masulti kay highly confidential. Delikado na ikinabuhi nga involved. Nya i-apply si Sara. Unsa may kalainan na? Di ba sayon sabton day? Di kinahanglan tao nga nakatunob eskwelahan magkasabot. Mao na nga dili pwede nga ang publiko mao na istorya lang kita tinuod. Man ako diri sa akong broadcast may di ko mag-atik-atik og istorya Kay maibaw-an man na kanang mga tao no dili do not underestimate the understanding sa katawhan. Mao na inigsulti na ko diri kanang tinuod lang yung isulti na to Kanang klaro-klaro ba? Kay di man nimo pwedeng atik-atikon ang mga tao. Nakasabot na sila. Sa pagtuon ninyo gibuguan mo sa mga tao. Straight to the point. Simple ka ng sabton. Sayon ka ng sabton. Dili bugo ang mga Pilipino. Muna klaro-klaro mga sukitig paminaw. Karon Trillanes mahigala mo na ini tagbaw na sa ingon nga dili kuan. Be kanang explanation ni Trillanes kadto mga dapig ni Trillanes sabtan ninyong explanation ni Trillanes i-apply ni Trillanes bisag dili sa entitled o confidential funds. Sige, sabtan ninyo. Unya i-apply niya bisag dili sa entitled. Unya i-apply pa lang Sara. Kay dili niyo i-apply Sara, ma-double standard ang inyong application. Straight to the point. Sa to pa okay Trillanes ug dunay confidential funds di niya itugan. Unya si Sara dili okay? Oh, come on.